Hi mga kaukay! So for today's video, mananapotag ukay-ukay na bags din aside. Actually, gusto ko mutan-o sa mga backpack nga nakasangit pero taas kaayo ug maulaw tan no nga magsigitag panawag para anuhon para tan-awon ang item. Pero mahal man ang outdoors. Oy, nag-range jud siya sa siguro mga nasa 600 to 1.5 ang price sa iyang mga outdoor depende sa size og sa brand. Pero mahal man jud ang outdoor backpack. So, ang isa gani kasako nga na ay 30 to 40 pieces kana na siguro sa 11K. So, syempre mahal jud imong baligya. So, ginansahon nimo, di ba? Tapos ang uban with floss pag yun. So, less na jud ka pag with floss na. Ayan. Tapos na yung mga shoulder bag na ko diri sa may shoulder bag tag 150. Nangita ko og nang maayuhon. Actually, nakita ko mga maayuhon diri na side ba. Tapos nabaligya jud ako siya times 3 sa sa online. Syempre, kapoy pibig ukay-ukay no. Tapos katol pa, abog pa, ilit pa dyan. So, syempre, maulit ako ang ginansya na, di ba? Di pa ba lalim. Tapos ito na siya na siya brand, pero dili siya known. Cute kay siya, mura siya vintage style na shoulder bag. Pang party, pang kasal, ayan. Pang mama. Cute. Then kani ang pouch 50 pesos lang siya. Pang party. Putang cellphone, wallet, makeup, kasya. Trapulay kulang.